Pinagi ni ining segment, among i-share kaninyo mga kapuso ang mga budget-friendly nga mga putahe nga swak sa panglasa o dali ra himuon. Busa tara magdungan ta pagtan-aw ni ining usa ka espesyal nga dinuguan sa usa ka karinderya owner dinhi sa Neville Hill, Cebu City. Let's welcome si Cook Julian Gabon. Let's watch this. Ayong buntag, kapusong Cecil, kapusong Nico. Mao kini ang atong putahe karon, espesyal dinuguan. So mao na niya ang atong menu karong adlaw, special dinuguan. So pwede na to, ready to serve na siya. So magtakos ta. Kaya lagyan lang gahuwat. Pagkanindot ang mga home-cooked meals, di ba, Sil? Gani, mura mag naay fiesta. Mo dyan ako ang memories basta dinuguan. Mga kapuso nato diha nga gusto nga mo share sa ilang gipasigarbo nga recipe, i-post lang sa inyong FB account ang proseso pagluto ni ini o gamita palihog ang hashtag GMA Regional TV Live o hashtag Lami Siya Express sa kagayunan nga mapakita kini sa telebisyon.